Guys, maayong adlaw sa tanan, lain na usab nga motivational story. Daghan kay ta mga sambingay nga aduna tay dagko mga lesson. Ya kani atong sambingay karon, sambingay kini mahitungod sa you reap o what you sow. Kung pasabot ba nga kanang kung sa imong gipugas, mausab ang imong anihon, guys. So, para mas masabtan nato inani ang senaryo sa maong sambingay. Ang istorya kini sa lamisa ni Lolo. Adunay usa ka pamilya, guys, nga dato katong maong pamilya. Unya ang iyang amahan, ang amahan sa lalaki, ipon nilag puyo sa maong anak nga nadato. So katong amahan nga lalaki, tungod kay ipon magpuyo sa maong anak o sa iyang binalay mga apo, ipon po sila kaon sa lamisa. So, unsay makaon sa lamisa, makaon pud sa maong amahan. Unya, katong amahan, guys, tungod kay pasmado man siya sa unang panahon, pagpanarbaho, pasmado ba? So, kana bitaw mag-inom siya og tubig o sa baso, magkurog-kurog ang iyang kamot. So, ang may tabo, sadyang dungan silang pangaon sa lamisa, sadyang muinom na tubig tong maong gulang, mga usik des lamisa ang tubig. Unya kay pasmado lagi, sadya pong muhungit siya sa kutsara, diha sa kanon pa yung siyang baba. Mga waslik ang ubang kanon, mga usik diha sa lamisa. So, kadtong binalay, nakahukom nga laina na lamang laing lamisa tong iyahang ugangan nga lalaki, kay tignian siya nga ang lamisa nga ilang dunga nagkaon, dunay daghang mumo, daghang tubig, mga waslik, mga sudan, mga usik. So ang imo sa binalay, gipagam-an niya og lamisa ang maong ugangan niya. Kay gawas pa niya na nga mga waslik ang mga kanon, mga sudan og tubig. Kadto pong mao nga ugangan niya nga lalaki, magsigi pud og kabuak og mga plato, baso og mga kana bang mga bildo nga mga galamiton, magsige ka buak kung unsay makuptan, mabuak kay kurog-kurog man tungod sa kapas mo. Sumuto daghan mga baso o mga bildo nga mga plato nga nangabuak, subaling sukua sa binalay, guys. Ang gimo gipalitan og lamisa o gipagam-an og lamisa, unya gipagam-an pud siya og plato nga kahoy, gipagam-an pud siya og plato nga baso nga kahoy. So halos tanan nga galamiton sa gulang puros kahoy. Kay ang rason og mga pusdak dili mga buak. So moto ni uyon pud tong bana nga anak sa maong gulang tungod sa suggestion sa iyang asawa nga binalay. Tuod man ang katong apo o katong mga anak atong maong pamilya nakaobserbar nga katong apo dili na nakita sa apo nga ang katong yang lolo lahi na og kaon, lahi na pug lamisa, lahi na pug baso, lahi na pug plato. So moto nga ni question ang apo nga pa ngano man nga nahitabo man kay katong apo mas naanad siya, guys, nga naatong yang lolo kauban. Mas malipayon tong apo nga naatong yang lolo, mas kinaog magkausik-usik, mas malipayon tong apo kung naatong yang lolo. So magdungan silang kaon, palahi na tong apuhan. So naay usa ka adlaw nga naghinuktok ang apo ang bata ba. Naghinuktok ang bata. So gipangutana sa amahan, ngano manak nganong naghinuktok ka? So niingon ang anak nga, pa, gusto ko nga inig kadako na nako magpagama pug kog lamisa, magpagama pug kog baso, magpagama pug kog plato nga kahoy. Inutana nga man nga unsa may rason nimo nak nga magpagama man ka? Kay gusto ko pa nga maupon ni akong pakan-an ninyong duha ni mama. Plato nga kahoy, baso nga kahoy, maupon ni akong paimnan ninyo. So diha na tulo ang luha sa amahan kay nakita day niya nga ang anak niya nakakita sa iyang gibuhat sa papa po niya nga dito gilainan og baso nga kahoy o pinggan nga kahoy. So nakahuna-huna ang amahan nga
nag-uol siya, muto nagsabot sila sa asawa nga pabaliko na laman og salo ang katong amahan nila o ugangan sa maong babae. So balik sila og pangaon sa lamisa, maski na og nagkausik-usik, maski na nakabuak, pero napasaylo na nila o wala na nila ilain kay na-realize nila nga kung unsa unya po atong gibuhat ni Papa, maora po unya buhaton ini atong anak. Kay ni-decide ba ng anak nga pagkadako mao pug kunoy pakan-an nila katong gibuhat niya sa iyang nakita sa anak nito sa iyang apuhan. So dinil ta kutob guys sa atong sambingay. Kini atong sambingay dagko kayo og impacts tong kinabuhi. Nga matud pa sa Galatia chapter 6, chapter 5. Galatia chapter 6 verse 7. Ayaw limbungi ang inyong kaugalingon pinagis pagtuo nga makalimbong kamo sa Dios. Ang ipugas sa tao mausab ang iyang anihon. Di ba makita nimo ang ipugas nila kay gusto sila nga ilain ang maong apuhan o katong gulang. Ilain lang lamisa, ilain lang baso, ilain po nila og plato nga kahoy. So ang gihimo pud sa apo, katong anak nila, mao po ilang yang plano nga inigadako, pakanon pud siya og diha pud sa lamisa nga ilain pud. So na-realize sa amahan nga kung unsay akong ipugas mao po akong aniyon. Guys, kini ato sambingay tinuod gini nga may tabo sa kinabuhi nato. Nga kung unsay atong gipugas sa atong isig ka tawo, maora pud gyud nay atong anihon. Okay, nagpugas kag dili maayo sa imong isig ka tawo. So nag-expect ka ba nga maayo ang balik sa imuha? Dili. Kung unsay imong gipugas nga dili maayo sa iya, munang naapoy mga tawo nga mubuhat pug dili maayo sa imuha. Muna nga amping ta sa atong pagpugas. Kay kani mong pagpugas dili lang sa material nga bahin, kundi especially sa atong mga pulong. Kung unsay mga pulong nga atong gibuy-an ngadto sa atong isig ka tawo nga makapasakit sa iyang kasing-kasing, na mo balik puna sa tuwa. Napoy panahon nga masakitan pud ta sa mga pulong nga atong nadungog pod. Diba? So kung magpugas ta og pang panaot sa mga tao, so muna nga mapuno pud tag daot sa atong kinabuhi. Okay? Magpugas ta og mga pagsaway sa ubang tao, muna nga bisan og hinawayon ka, tingala pud nga daghan ra pong nisaway sa atoa. Kay unsay atong gipugas mao ra man puy ato ang anihon, especially good sa atong mga pamilya. No? Atong gipugas nga karakter o kinaiya sa atong mga ginikanan, atong pagtatara kanila. So maabot sa punto nga napud tay mga anak, napud tay mga next generation, maora pud unya ang ilang himuon ang atong gihimo sa ato ang mga ginikanan o sa ato ang pamilya. Muna nga ang pinganan kay ni atong kinabuhing Kristohanon kay musumbalik ra sa tuwa, mubanda sa ato ang murag bula ang ato ang gihimo. Okay? Mubitaw na nga kung ang amahan bisyoso lang gihapon bisag naasya sa Ginoo, muna nga maglisod po siya badlong siyang anak. Kay kung bisyoso siya nga Kristohanon, naa pa siya mga bisyo kahilayan, maglisod naman siya og advice sa iyang anak. Kay mo yung anak ay ikaw manggani. So pakit-on po ka sa imong anak nga magbisyo po na. Okay? Ang kasakit nga bation sa Ginoo, maora po na ang sakit po imong bation nga pakit-on po ka sa imong anak. So kung unsay ato ang napugas, mao gyud ang ato ang pag-aanihon. Okay? Kung nagpugas kita og mga buhat nga makapaguol sa Ginoo, muniti man mga buhat gani nga makapaguol sa tubangan sa Ginoo, magtan-aw siya sa tuwa, maguol siya kay nagbuhat tas pagpakasala. Then ayaw pag-expect nga malipayon ang imong kinabuhi. Dili gyud ka expect nga nindot malinawon ug malipayon imong kinabuhi kung nagpugas kas tubangan sa Ginoo o mga buhat nga makapaguol sa Ginoo. Pero muni na kanindot, kung magpugas ka o makapalipay sa Ginoo, magbuhat ka karon, magtinarong ka sa imong kinabuhi, makapalipay ka na sa Ginoo, then expect pod nga malipayon ang imong kinabuhi, malipayon ang imuhang kasing-kasing ug una-una kung nakapalipay ka sa Ginoo. Busa kung ganahan kang makabaton og malipayon kinabuhi, busa pagbuhat sa tubangan sa Ginoo ug makapalipay sa Ginoo. Karon mo unsay imong ipugas mao pud imong anihon. Okay? Munang magulanon taron og muna nga wa tay kalinaw sa tuang kinabuhi tungod kay wa man puta nakapalipay sa tubangan sa Ginoo. Guys, dinila ta mo kutob sa atong sambingay. Kung na-bless ka, paki-comment lang sa atong comment section and be sure guys nga naka-subscribe ka sa ato ang channel para updated ka og ma-notify ka sa next natong mga video upload. Okay?
So kita-kita na punta sa next na po nato nga sambingay. God bless.